Kumusta mo sa amigos amigas? O nanapod si Lolo karon mga amigos amigas kay ako ipakita sa inyo ang napundar nako sa akong pag-vlog mo ni nga balay og kining pong sakyanan mga amigos amigas no. Ako ipakita sa inyo mga amigos amigas ang akong sakyanan mo ni siya. O mo ni ang akong napundar. Ay o karon mga amigos amigas mo adto ko sa akong mga tagsa-tagsa ka mga negosyo nga akong ipakita sa inyo mga amigos amigas. Og shout out kang Manong nga nagsunod-sunod karon sa atong gisakyan. Og kana ayo nakitaan sa kilid mao na ang akong bodega sa akong mga bugas. Og shout out kay Manong driver nga nagsigig tan-aw sa amo din ni. O shout out sa imo Manong amping sa imong pagbiyahe din ha. Og din he mga amigos amigas na ay mga motorcycle nga nagpundo dang dapita o ako nagipaabangan din ha sa ila no kay para napot sila magamit ba sa ilang pagpanginabuhi. Og kadang overpass mga amigos amigas ako gyud na siyang gipahimo kay para di gyud maglisod ang mga tao sa pagtabok sa kalsada. O gotomon pod mo na ay makdo din ang dapita o pwede mo muhapit sa akong tindahan. Og naapod tay floor area ang dapita kung gusto mo mag-relax o relax mo din ha, barato ra ang kuan din ha, entrance. Og din hing dapita mga amigos amigas mingaw pa kayo ang kalsada kay ako pang giingnan ang mga tao nga ayaw sa mo pagbiyahe kay moagi ko. Mo na mga amigos amigas. Og nakita ninyo din yung dapita o naata SM din kung gusto mo mag-grocery o sodang mo din yung dapita kay kompleto ni diri barato og sigurado. Ako po siya gipatukod mga amigos amigas mo ni nga negosyo akong napundar sa akong pag-vlog no. Og daay mga tao dihang dapita kay nagpaabot man na sila sakyanan. Nakabantay mo anang mga taxi din na sa unahan o ako nang gipaabangan sa mga tao kay may na lang ilang panginabuhian ba. Okay, lisod na ba kayong panahon na karon no? Lisod kayo mangitag kwarta mga amigos amigas. O mo ni. O kung gusto mo soroy, hala soroy na mo din dapita no. Pag enjoy mo maayo nya pagdapon mo kwarta kay lesod daw di mo makadag kwarta. Basin wala mo ipalit di mo pagawson sa gwardiya. Kuya ra ba mga gwardiya din dapita. Og dire mga amigos amigas napod ako negosyo din grocery store na ako din dapita. O napod ay sa ano mall din he. O kasi gusto mo mula sa akong tindahan laag na mo din he. O natay dire kuan crossing man din he o natay traffic enforcer din dapita. O nasa tunga ay mo kumpiyansa kay basin og magbungguan ninyo. O mga amigos amigas kung gutomon pod mo o kasi sa iyong suroy-suroy o palit po mo din napod ay kananan din dapita o lami kay mga kananan din he no mo nang ay na mo pag langan-langan dia laag na mo. O karon mga amigos amigas naabot na gid ko sa akong restaurant. Og mangita ko kuan kanang hugasanan og kamot mga amigos amigas kay mukhaon man ta no. O naa din ni mga amigos amigas manghidaw ta kay para lami atong kaon ba no kinamot man ta ani magkunos-kunos man ta sa atong kuan ani atong sudan ba kalamian. Og din mga amigos amigas nakaplastar na ta no. Hi everyone, kumusta mong tanan? O nakalingkod na ta din mga amigos amigas kay nagpaabot na lang ta sa atong order. O atong order na ba kay 1 million ra ba to kay mo man to atong nakuwatas tong vlog. Oh, nakita ninyo mga amigos amigas, daghan tao din ning napita. Pero daghan pog bakante kay nanguli na sila pod. Pag-abot na mo nanguli. O mga amigos amigas, o naratan din ning napita sa counter area. Og mo ni akong order mga amigos amigas, isa ka chicken ug isa ka rice pod. O unsa man ilang rice nga budget ra man. Tay isa ra man takos o di man ta mabusog ani. Ato ni padungagan unya mga amigos amigas kay tama naman ni sa tutilaok. Di man ni makaabot sa atong tiyan. Mga amigos amigas mukaon nako akong ipaibog sa inyo ang manok mga amigos amigas o tanawa o lami kaayo ni mga amigos amigas o unsa pa man yung gilangan o laag na mo din dapita. O grabe akong habhab diri mga amigos amigas kay gutom naman kayo.
munang wa man tay pamaho o tay paniudto munang atong gilubos-lubos pagkapanihapon. Pero ang ilang kanon mga amigos amigas isa ra man katakos. Kulangan man kaayo. Magtinidor-tinidor po ta mga amigos amigas no, kay para aron ingnon nga social ba. Nang hinaut ay na kay abi na to lami kaayo ang kuan, daghan kaayo ang manok atong kunis-kunis nun, gamay ra man dai, so magtinidor ta para social po ta gamay. O karon mga amigos amigas, humana matag kaon o muuli na punta sa atong bahay no, kay lisod po dito ra ta matog. O mo ni karon akong bahay mga amigos amigas sa akong napunda sa akong pag-vlog. Hangtod sa sunod mga amigos amigas, kita-kita gyapon ta pohon. Peace out.